Good morning, good morning. Mayong buntag sa tanan. Lingi ay muhang tapat, igna na siya nga nagkagwapo man ka nga nagkadugay. Mas nindot nang nagkagwapa, nagkagwapo nga nagkadugay no kaysa nagkamaot, di ba? Oh, di ba? Igna mong tapat, gwapo pa ka sa kabuntagon. Amen? Excited ba ka karong adlaw? Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice because God has been so good sa ato ang kinabuhi. Amen? Maayo ba si Lord sa imong kinabuhi igsoon? Maayo ba siya sa imuhang pamilya? Maayo ba siya sa imuhang trabaho, sa imong negosyo? Mga estudyante nga nakaron, maayo ba ang Lord sa imuhang pag-eskwela? Amen. Tungod kay maayo ang Dios, ato asyang pasidunggan karong kabuntagon. Why not let's give a clap offering pa sa ato ang Ginoo igsoon? I know you can do better than that. Come on, mas kusog pa na. Hallelujah. Thank you, Lord. Naibuhaton ng Ginoo sa ato this morning and I believe the Spirit of God is moving and touching our hearts. Labi na sa ato ang pagdaig kaganda. Amen. Ako mong gihanyo sa pagpanindog. Let's open this one no, sa word ni Lord with a prayer. I want you to close your eyes and begin to ask God. Igsoon, samtang nagpiyong ka sa imong mata, what if you are facing, no, you are with the Lord right now, face to face. And then the Lord Jesus Christ will ask you, what do you want me to do for you? Unsa kay imuhang response sa iya igsoon? If you are facing in front of Jesus this morning, and the Lord God will ask you, my son, my daughter, unsa may akong gustong buhaton nimo karong adlaw. Unsa kay imuhang response? Come on, let's pray. Let's ask God to speak sa ato ang heart this morning. Heavenly Father, in the name of Jesus, we are so thankful, O God, and honored and privileged, Lord, nga niami karon, O God, gathered in one place in your house, Lord. Father, better than one day, Lord. Better than 1,000 days, Lord God. Nga naami karon diri Ginoo. Just one day, Lord, in your house to be filled with your power, with your presence, with your glory, O God. And Lord, speak to our heart this morning. And we believe, O God, that your Holy Spirit is working sa amo ang karong taliwala, O God. Salamat sa tanan and Holy Spirit, Lord, mamuhat ka sa matag usa kanamo. O God, walay malabyan Ginoo. Every hearts karon nga nagdesire, nagtinguha di kanimo, Lord, will be answered Ginoo. Mahatagan nimo Ginoo sa imuhang tubag, O God. Salamat sa tanan. In Jesus name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Come on, you cannot take your seats. Daghang salamat. Kumusta ang atong semana? Murag paspas kabantay mo mga igsoon, paspas na kayong dagan sa panahon, no? Bag-ura man ta nagdomingo, then domingo na pod. Di ba? Amen. But I praise God, no? We praise God because God is so good. Gusto lang nako i-emphasize, i-highlight, balik nako tong nahitabo sa amuha sa ZSAT. Last Friday to sa mga kaigsunan. This is the movement sa mga kabatanunan nga boldly they volunteer to go with us, no, nga makigkauban namo dito sa ZSAT, no. Daghan kay mig giagian before na realize igsoon, no. For your information, murami og kanang together with Pastor Kevin, murami og kanang ningagi sa butas ng karayom para lang mapaaprubahan na siya. And you know what? Fast forward ta, oh, ZSAT has 1,000 plus students, and you know what? Ang volunteer nga kuyog namo that time, if I'm not mistaken, ang head count namo is nara sa mga 30 plus something. Kauban sa Tibok Band, sa YAC, young professionals, college students, and even mga high school nagkuyog sa amua. Talentsville, kauban nato dito. And you know what? God, grabe kayo ang gibuhat ni Lord, ana nga time, no? Nga mga estudyante. Namuhat ang Diyos sa ZSAT, mga kaigsonan. And you know what? Even mga brothers and sisters nato nga mga Muslims, although wala sila nag-forward sa atong altar call, but sa kilid, igsoon, no, na mga snapshot, and I don't know if this is the kaninga picture mo ba ni ang official nga
kanang shots nato sa ato ang tech team, but nasa kilid nangagbakho, nangaghilak, and grabe ba ang gibuhat ni Lord, and our young people right now nag-need jud sila og attention and guidance mga kaigsunan, kay grabe ang issue sa mga batanon karon. That's why parents nga naa karon diri, I want you to support your children, imong mga anak, imong mga batanon nga anak, ipadala sila sa community sa YAC, because it's an avenue for us mga batanon, mura pugog batanon, nga mahimong mag-guide nato sila, ma-equip nato sila, and allow God nga ma-change ang ilahang kinabuhi igsoon. Amen? So, mo nang naitabo, and after that one, that's our first appearance sa CSAT, and next Friday po, cell grouping na among gibuhat. I interviewed one, no, sa kadaghan nga volunteer nga kuyog namo, high school student, kay pag humana mo dito, diri mi sa office ni Asa, conference room sa baba, nagpaabot mi sa snacks, kay nahuman mi mga almost 4, kay naghinakutay pa ang uban, nagtinagdanay pa. You know what? What God did and instruct sa amua the time nga namin dito mga kaigsunan is, this is a worth sharing a testimony, because one of our volunteer, high school student, wala siya open cell, wala siya evangelistic cell. Imagine, she's handling 16 kabuok tao under sa iyahang group. And next week, katutan ng volunteers na sila'y grupo nga handulan. Sabi ko, if we makonsistent ta, nga ato ning ma-follow up, ma-monitor, because next Friday, week 2 na mo, mag-start na nga mo ang change lesson sa ilaha. And you know what? Out of those attendance, na may mga nag-know, especially itong mga born-again Christian na po nga mga churches, mahuman na to sila, daghan kayo. Out of those attendance, nasa mga 80% ang nag-yes nga mo join sila o campus cell group. So that's amazing nga gibuhat sa Ginoo. So see mga kaigsunan, the harvest are plentiful, pero ang ato ang laborers gamay lang. No, kay nga naman naay volunteer nga naghandle og 56. Imagine 56 makaya na nimo. 56 naay 20, naay 30 nga mga, and they started zero evangelistic or open cell. And sabi ko, if imuhan nang ma-follow up, if imuhan nang kanang maka-build ka rapport, relationship sa ilaha, mag-encounter ta next year, first quarter, kumpleto na ang imuhang 12. Imagine that one. So let's pray sa atong YAC, mga kaigsunan, no? Nangayo jud mi og tabang sa inyo ha, support us in prayer. Amen. So adto ta sa atong isgutan karon, excited lang ko nga i-share na, no, kagahapon nakahatag pud tag privilege nga makapa-share naka-share pud ta sa pastors meeting, no, gipa testimony ko ni pastora sa in front of those pastors nga ning connect sa ato as a vision. So, good morning once again. No, I know nga dagko pa kaing buhaton ang Ginoo sa atong syudad sa Pagadian igsoon. Kasi kung dili ta manglihok, no, ang kaaway mo manglihok, no, mapulihan ta. So we need to step out sa atong comfort zone, and we need to reach out those people nga nagkinahanglan og Jesus. Amen. No, so this month nagisgot ta unsa atong theme karong bulana about faith, no? Kinsa man diri ang walay absent, no, sa iyahang series about faith, no, atong first Sunday sa October, ikapila namang Domingo karon. This is the upat na itulo. Tanawa daw tong kalendar. No, paspas kayo ang dagan sa panahon. But continuous ang ato ang hisgutan, we will be talking about faith. Ignay mong tapad, pagtuo sa Bisaya. Unsa man na sa Tagalog ng faith? Pananampalataya, mauwa na siya. Oh. Bakit, guys? Mga kaigsunan, nga naman, Hebrews chapter 11 verse 1 to 3, sabi dito, ang ato ang faith shows the reality of what we hope for. No? Imagine if you have something nga gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi, na kay gusto nga ma-achieve sa imong life, sa ministry, sa trabaho, sa negosyo, or maybe you are praying ka og trabaho sa imong kinabuhi, or nagpray ka og lifetime partner sa imong life. And you know what? Sabi dito, ang faith, mga kaigsunan, is you are imagining yourself, you are visualizing yourself nga mahitabo na siya sa imong kinabuhi. Tama ba? Wala pa gani na siya nahitabo, wala pa gani na naabot sa imong life, but you are visualizing yourself nga nahitabo na og naa na sa imong kinabuhi. I remember when I joined conference way back mga pila na to katuig mga nanglabay, one of the pastors nag-ingon siya
nga ang imuhang faith kung imo na siyang padak-an, ang gi-require gani ni Lord sa Bible nga kung naa kay faith sama kadak-a sa liso sa mustasa, you can speak to this mountain to move from other place. That's the requirement nga gihatag, nga parang sa requirements ba nga gusto ni Lord nga ma-realize sa ato ang kinabuhi nga naata ana nga pagtuo. So I don't know unsa kadak-a ba imong pagtuo kay namanggoy uban mga kaigsuonan nga gamay lang kayong tayhop sa problema pagsulay, nawa na ang iyang pagtuo sa Ginoo. In fact, nawala na jud sila sa pagtuo sa ilahang Ginoo. Di ba? So, our faith, nag-emphasize siya diri, ang Hebrews 11:1-3, nag-ingon siya nga, it is an evidence, no? Ebidensya siya nga ang imuhang pagtuo, wala pagay naabot diha, pero imuhang gituuhan nga naa na sa imuha. So I remember nung conference that time, sabi ng pastor, sabi niya, if you are dreaming for a car, sabi niya, kung nag-ampo ka og sakyanan, imagine yourself that you're driving that car. No, nag-drive na ka ana nga sakyanan. So ako nga ato nga time, I'm really praying, no, nagpray ko nga makasakyanan, nagpray ko nga makabaton ko og kanang 4 wheels ba kay motor pa may gidrive ba niya ang makasakay nimo nga imuhang ma-invite duha ra ka buok din balik-balikan ba inana bitaw. So I started to dream, no, nagsugod lang ko sa akong pagdamgo, nagsugod ko, nag-visualize ko, and then that dream, that imagination kinahanglan makapasa ka sa requirements. I mean, kumpleto na imong requirements ba in order for you nga maabot na siya sa imong kinabuhi. Nag-dream tuod ka og sakyanan or even motor pero wala kay lisensya, no? Dili, sabi, ang akong nasabtan, sa diyang nakay pangayoon sa Ginoo, ang answer sa Diyos is yes, maybe, or no. Because naay mas better plan si Lord para sa imuha. No, naay mas the best ba nga plan sa imuha. Unya, og nag-ampo ka na, unya, wala day kay lisensya. No? Kabaw manggod si Lord sa ato ang kinabuhi. Kabaw siya sa ato ang gusto. And kabaw po siya, nga dili ganahan ang Lord, nga maharm ta. No, nga kanang atong kinabuhi, mahimong distraction ang ato ang kinabuhi ba pinagi sa ato ang mga gipangayo sa Ginoo. Then before pud praying ikar, before pud praying nga usa ka sakyanan or usa ba na imong gipangayo sa Ginoo, dapat naapog kay parking lot na nakay parkingan. Lisod pud og dito silingan nimo i-park imong sakyanan, di ba? So inana ba? I mean, that's faith, no? Ang imong pagtuo wala pa na siya nahitabo sa imong kinabuhi, but you are acting on it nga naa na sa imong kinabuhi. Amen? No? So you're dreaming and then you start to pray and you start nga kanabitang ning manifest siya sa imong kinabuhi. Amen? Natay gipangayo sa Ginoo, natay desire sa Ginoo, pero wala po tay hatag-hatag sa iya. Di ba? So medyo kuan kayo kanang dili siya ebidensya sa ato ang pagtuo nga makita nato. Because pinaagi sa ato mga pagtuo mga kaigsuonan, verse 3 sa 11, Hebrews 11, by faith, we understand that the entire universe was formed at God's command, that we now see did not come from anything that can be seen. That's why my question this morning sa matag usa kanato, kumusta man ang imuhang faith diha kang Lord? Kumusta ang imuhang pagtuo kay Lord? Kay usahay ra ba ang ato ang pagtuo, gamay lang kaayong problema, gamay ra kaayong murarabag ka nang gikusi ra ka gamay ba rin, wa na dayon sa Ginoo, murag question na dayon nato si Lord, no? Kamantay mo sa mga previous Sunday nato, ang faith nato igsoon sulayan pud na siya sa Dios. God allows trials sa ato ang life, God allows testing sa ato ang life para ma-check ta that if we are genuine Christians or naabatay genuine nga pagtuo sa Ginoo. Because our title this morning, ang title sa atong mensahe karong kabuntagon, medyo taas-taas ni siya, no? Nangayod ko og kaalam sa Ginoo, sabi ko. Our title is Unveiling the Compelling Evidence of Genuine Faith. Ato na lang ning move on. Ato na lang ning move on. The evidence, no? Evidence of genuine faith or true faith. So muna atong title. That's why, nangutan ako sa inyo ba, kumusta man ang ato ang pagtuo? Kumusta man ang imong pagsalig sa Dios? Kumusta man ang imong relationship kang Lord? No? Normal ra jud kaayo sa mga Kristohanon nga moagi jud tag problema igsoon.
Normal ra na siya, part of your life. Kung baga, it's part of kanang spices sa imuhang kinabuhi. 'Di ba pag magluto ka og kanang sudan, 'di ba butangan ba na nimog mga spices para mas muhumot ug mulami siya, 'di ba? So ang Christian life pod wala jud po'y lami kung walay problema, no? Puro na lang kalipay, kadaugan. Grabe no, magmaya ta. No? Grabe ang ato ang experience when we experience victory, no? Grabe ang ato ang kalipay. Pero what if the opposite ana ang imong ma-encounter sa imong kinabuhi? Naa pa ba kaha ka sa Ginoo? Naa pa ba kaha ta sa tiilan sa Ginoo? Or mubiya na ta? What if medyo shaken ang ato ang negosyo? What if usa ka sa mga empleyado nga natangtangan ka sa trabaho? What if usa ka sa mga estudyante nga naakagiagian nga mga problema? What if? Kumusta ka ang atong pagtuo? No? Ignay imong tapat, kumusta imong pagtuo igsoon? Pangutan Asya. No? Because in the Bible, mga kaigsuonan, gusto ang Lord nga ang ato ang pagtuo dili na siya mawala. Every day dala-dala kauban nato na siya. If you know truly God sa imong life, magkalalom ang imong faith diya sa Ginoo. Nganuman, tungod kay ang testing manggod sa ato ang pagtuo kay dili na siya maputol, no? Maputol lang na siya inig mawa na kadiri sa kalibutan. Amen? No, because that's continuous mga kaigsunan. Because gusto si Lord nga ibaid pa jud kaniya. Mas mabaid pa jud ang imuhang pagtuo diya sa Ginoo. That's why natay kasabihan, iron sharpens iron. No, ibairon ta kay para muhamtong jud ta og mo mature jud ta igsoon. No? Walay perfect church, walay perfect leader, walay perfect nga mga even your kanang imong tapad dili na siya perfect to igsoon. No? We're here sa church, we're here nang gathered ta diri. It's not because of the happy church, it's not because of our leaders, our pastors, but it's because of the Lord Jesus Christ. Amen ba? Wala ta diri naglantaw og tawo. Amen. No? We're just here, gathered ta ani as a one body of in Christ, tungod kay ato ang gidayeg og gisimba ang atong buhi nga Dios. Amen. Muna nga naadyoy question, naadyoy dako kayong questionable jud kayo ang usa ka kinabuhi sa usa ka Kristohanon mga kaigsuonan nga gamay ra jud kayong problema, nawa na siya sa iyang pagtuo. Nawa na siya sa cell group. Siguro dili ta maka-conclude nga dili guro nawala ang pagtuo, pero mura og kanang napalid ba ang iyang pagtuo? Mura bitaw og kanang lubi nga sa diyang kusog kay hangin nga perting palid-palid sa iyahang mga sanga. It's just like that. No, kailangan na atay strong foundation sa ato ang faith that whatever happens sa ato ang mga umabutay nga mga adlaw sa atong kinabuhi sa atong Christian life, dili ka maparog igsoon. Dili ka mawala sa imuhang relasyon sa Dios. Amen ba? Ignay mo ang tapad. Dili ka matarog. I really love this story sa Bible. In fact, morning a verse, morning a story ang ako ang gi-share sa CSAT. And I am really excited to impart sa matag usa kanato this morning. Kinsa man sa inyo hadiri nakaila sa kinabuhi ni Bartimaeus sa Bible? Who is he? Kinsa man si Bartimaeus sa Bible? Ha? Kinsay nakaila niya? Kinsay nakaila ni Bartimaeus ang makatubag na ay reward? Si Bartimaeus, murag wa man koy nadunggang answer, no? Si Bartimaeus usa siya ka buta. No, he's a blind man, a beggar, manglilimos, no? Mabasa niya ang iyang story diri sa book of Mark chapter 10, 46 to 52. So dili na lang ako siya basahon tagsa-tagsa, but this is the story of the Bible. Kanang encounter ni Bartimaeus dito kang Jesus, it's the last miracle or healing miracle nga gibuhat ni Jesus before ang adlaw, before ang week nga siya dakpunon na sa mga tagarom sa mga katauhan, mga sundalo nga nag-oppose sa ministry ni Jesus. But prior to that, Jesus was very known. Nailhan siya sa mga tao nga nag-ayo siya og mga balatian, nag-ayo siya og katong mga nag-leprosy, iyang giayo ang bleeding woman, no, na mention ni siya sa ato ang October series of faith, no. I think si Pastora Evan, if I'm not mistaken, she's telling you the story about the bleeding woman for 12 years. Gidugo siya, no, para sa mga kababayenan, di ba? Medyo dili jud lalim pag moabot ang inyong period, di ba? It takes siguro mga pila man daw 3 days. But the bleeding woman suffers for 12 years. No, dili siya monthly but weekly ang
iyahang period mo abot, no? Mahurot biya imong duguan na, di ba? Giayo ni Jesus, gipakaon niya ang 5,000 plus ka mga tao nga naminaw sa iya samtang nag-share siya sa gospel. And then even it is written in the Bible, ang tubig iyahang gihimo og wine, that's the miracle. And because of those miracles, because of those healing nga gibuhat ni Jesus, nailhan siya sa mga tao. Talk of the town. Wa may social media sa una, wa may Facebook. So ang mga tao, storya-storya. Hangtod na abot dito kay Bartimaeus. So si Bartimaeus, he is sitting dool sa may gate sa Jericho. No, it's the city of Jericho, mga kaigsunan. No? According sa word of God, sabi diri, a blind beggar named Bartimaeus, son of Timaeus, was sitting beside the road. No, when Bartimaeus heard that Jesus of Nazareth was nearby, he is excited. No, sa city sa Jericho, mga kaigsonan. Tungod kay ang mga tao dito madunggan na nila, nga kaning tawhana, the Son of God, the Messiah. Nag-ayo nig mga balatian, nagbuhi og patay. Iyang giayo ang paralitiko, iyang giayo ang mga naay mga kagid-kagid, iyang giayo ang kaning mga tawhana, nagmiracle siya, ninglakaw siya sa tubig. Prior to that miracle, before samtang nag-study ko ani mga kaigsunan, before this miracle ni Bartimaeus, because ang story ani giayo jud si Bartimaeus. But prior to this story, if you will read your Bible, si Jesus iyang manduan ang mga tao nga nahimong naulian na ayo, nga ayaw lang nig i-share sa uban nga naayo ka, naulian ka, because my time is not yet. Dili pa saktong panahon para ikalat ni siya sa tanan. But ang tao dili man gud sila makapugong sa testimony nga nahitabo sa ilang kinabuhi. And you know what? Inani ang nahitabo. Butaman siya, di man siya kakita. No? Unsay problema ni Bartimaeus. Di siya kakita. No, dili siya kakita, wala siya mabuhat. Unproductive, no, manglimot na gani siya sa iyang kinabuhi. He is just kanang asking penny sa mga tao nga muagi para makakaon siya, para mabuhi siya. Because the story sa life ni Bartimaeus, no, wala siya mabuhat, unproductive, wala siya trabaho because he is blind. Have you ever tried, no, nga kanang wa man jutan no kay mga kuan man ta diri, no, but pasintabi sa ato ang mga kaigsunan sa gawas nga kanang naay diferensya sa mga mata. But I just want to ask everyone to please close your eyes. Piyo nga daw inyong mga mata, everyone. Unsa may inyong makita? Wala. Unsay color? Black. Diba? Pwede na ninyo i-abri inyong mga mata. So inana ang sitwasyon ni Bartimaeus. Inana ang iyahang issue, inana ang iyang giatubang. Pwede ko mga yoog usa ka volunteer diri sa tubangan kanang naipanyo. Na ba si Russell ali ras nakay panyo ras? Wa may mo volunteer mo volonturo na lang ko. Si Russell, pwede nimo ihikot na imuhang kamot imong panyo sa imong mata. Para mas sabi ko sa mga students sa CSAT, mas ganahan kayo na sila basta na ay visual, na sila makita nga example ba. So atong tanawon si nakahikot na siya. Pila man ni kabuok ako ang kuan nga tudlo nimo. Klaro ka? Dili daw siya ka klaro. Okay, tintog lang di Arasa. So just try to check on this illustration mga kaigsunan. He can hear me. Madungog man ko ni Muras, no? Thumbs up lang pag yes. Ayan, sige. Pwede ba ka nga muduol diri sa kuha? Pwede ba ka nga muduol diri sa kuaras? Sige, sundi lang ko ras. Ako padalong. Si Russell di ay ni siya. Part sa primary 12 ni Pastor Earl. So sa inyohang nakita niya, sa inyohang maistorya sa iyang gibuhat. Ha? Unsa? Naglisod siya. Abanti pa ras, diri tubangan ras. Come on. Sige, forward lang, forward. Diri basin mahulog siya ba, no? Stop na. No? Ato sa siyang pangutanon, gamay lang, no? Sige ras, pwede na nimo i-abre imuhang pan. Unsa may imong experience samtang nangita ka nako? Unsa imuhang giagian anang nga sitwasyon? Lisod kaya dili ti ka makita. Dili makita. Aside ana unsa pa jud?
maglisod pa jud ko kay wala ko palo mahagbong ba ko or unsa ba kung matumban. Ayan. Klaro, di ba? Sige, ato sang palapakan si Russell. Thank you, Russ. Short illustration lang. So, moonay senaryo ni Bartimaeus. And you know what? When Jesus, sadyang naa si Jesus anang lugara, more than paani nga crowd ang mga tao nga magsunod-sunod niya. Thousands of people nga nag-follow ni Jesus. And Bartimaeus is just a beggar and a blind beggar. Di lang siya beggar pero buta pa dyan siya igsoon. Unsaon niya nga kanang mahimong ma-encounter niya si Jesus. But you know what? Hearing that Jesus is coming to the Jericho, nakita na og nadungog na ni sa sulod ni Bartimaeus, nakita na niya og nadungog niya sa iyang mga dalunggan. Nga kung kinsa si Jesus. Si Jesus is a miracle maker. He is the Messiah, the Son of God. No? Nga muluwas sa tanang mga sala sa kalibutan, nadunggan na niya sa mga istorya sa mga tao. And because of that, his faith is starting to arise. Nagsugod ang iyahang faith nga mingtubo. Wala butas siya mga kaigsunan ha, dili siya kakita. Ug usa sa struggle, especially sa giingon ni Russell kaganina, if mo abot si Jesus, moagi siya sa akong tungod, unsaon man ako pagduol niya? Nga di man ko kakita. Daghan kay tao nga magsunod-sunod sa iya. But you know what? In the Bible nagtell sa ato sabi dito, when and Jesus and his disciple left the town, a large crowd followed him. Kung mayong kag-large crowd, it is more than 1,000. A blind beggar named Bartimaeus was sitting beside the road. When Bartimaeus heard that Jesus of Nazareth was nearby, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." He shout. Kay di man siya kalihok. Di man siya kaduol dito, asa si Jesus, kinsay Jesus ninyo. So sa iyahang gilingkuran, he shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Kabalo mo sa gibuhat mga kaigsunan sa mga tao nga nasa iyang palibot, girebuke siya. Giignan siya, paghilom diha. Paghilom, wala kay nada. No, wala man kay gamit. No, dili man ka wala kay nada, wala kay gamit, no, wala na kay paglaom, pagpuyo diha. Girebuke siya sa mga tao sa iyang palibot. Number 1 strike na siya sa iyaha para ma-offend siya, para ma-disappoint siya. But you know what? Ning samot ang iyang faith because there is Jesus who will pass through sa iyang atubangan. He even shouted louder. Sabi niya, "Jesus, Son of David, have mercy on me." He shout louder than he can. Kaya wala man siya mabuhat mga kaigsunan. And one more, grabing mga tao nag-rebuke sa iya siya. Paghilom diha. No? Kamera diri, kay kamera ay makakita diha. No? Grabe ang iyang struggle ba? Grabe ang problema. Grabe ang iyang problema nga. It's a big picture para sa iya nga. Wala jud ko'y mabuhat. But wala siya ning end. Nga diha lang. Wala siya ning give up. He even shout louder, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Naabot man sa dalunggan ni Jesus. Nakadungog man siya ato nga shout. Yang giignan iyang disciple. Paani arago na siya nako. See? Isa paani anak nako kanang nagsigsing kita. Paani anak ko paduulan nako. And you know what? This is the interesting part. Sabi ng Bible, when Jesus heard him, he stopped and said, "Tell him to come here." So they called the blind man. Usa sa mga disciple nag-ingon, "Cheer up. Come on, he's calling you." And the following verse, sabi dito, Bartimaeus threw aside his coat and jumped up. And he's very excited. Ang Bible, sa other na version, iyang gilabay ang iyang coat, ug mingtindog siya. No, he's very excited. Nga, wow! No, out of thousands crowd na dungog ko ni Jesus. Suning duol siya. And you know what? Unsay giingon ni Jesus sa iya, sabi dito, ana si Jesus, "What do you want me to do for you?" That's why I'm asking kanina, if you are in front of the Lord Jesus Christ right now, and God will ask you, "What do you want me to do for you?" And Jesus, the same question asked the blind man Bartimaeus. Sabi ni Bartimaeus,
Sabi niya, Rabbi, I am blind. I want to see. Pwede man ta siya mangayo og 100 million, house and lot, car. Di ba? Pwede man siya mangayo, anak. Kay gipangat, pangutan naman siya ni Jesus. Unsa may akong gusto buhaton nimo? Unsa may imong pangayoon ako? But he don't need all those things. Because ang iyang gikinahanglan, makakita siya. He wants to see. How many years he's experiencing blindness? Kita makakita pa ta sa nigsaka sa adlaw, makakita pa tayo nignaog sa adlaw, di ba? Nayuban gani kay magantipara na kay medyo halap-halap naman ang pananaw. That's why it is very important ang atong vision. Right? And this blind beggar Bartimaeus replied Jesus, I want to see. Sa Jesus, I am blind. Siguro dili lang ka na nga line ang iyang giistorya. Iya pang giistorya nga, dagkan na kayo ko giagian Jesus. No, rejected ko. Gibiay-biay ko, gibinuangan ko, ginakulata pa ko usahay, ginakawat pa ang mga kwarta nga ihatag sa ako. Lord, I'm tired of this life. I want to see. And you know what? Sabi ni Jesus, sabi niya, and Jesus said to him, go, for your faith has healed you. And instantly, the man see, and he followed Jesus. Atong tagaag kusog nga palakpak atong buhi nga Dios ana igsoon. Again, if you are facing Jesus right now and he will ask you, what do you want me to do for you? What you will reply? Unsa kay imong i-respond sa Ginoo? You know what? According to the Bible scholars, Bartimaeus is an important character sa response ni Jesus nga healing sa usa ka example nga mo follow sa iya. Why? Because when Jesus healed Bartimaeus, he started to follow Jesus. Because na-experience niya ang miracle. Na-experience niya ang signs and wonders nga gibuhat ni Jesus sa iyang kinabuhi. Na-experience niya ang kaluwasan. Na-experience niya ang kausaban. Na-experience niya ang kapasayloan sa iyang mga sala. And he started to follow Jesus. And he's not just following Jesus. He started even sharing his testimonies to those people nga wala pa jud ka-encounter ni Jesus. And even hangtod sa kamatayon niya, according to the Bible scholar, si Bartimaeus nag-follow ni Jesus, nahimo siyang follower ni Christ, nahimo siyang naghatag sa iyang mga testimony, hangtod nga namatay siya sa iyang kinabuhi. That's the history sa Bible according to the Bible scholars. We're not just here to follow Christ. We're here also to share the testimony unsay gibuhat ni Jesus ato ang kinabuhi. Amen ba mga kaigsuonan? Because once we unveil the evidence of genuine faith sa ato ang kinabuhi, naa na siya yung resulta. Mo-manifest na siya sa imong kinabuhi. Number 1, ana mga kaigsuonan, is a transformed heart. Na ay change sa heart. No? Muna nga, if you truly encounter the Lord Jesus Christ sa imong kinabuhi, kung imong na-experience ang miracle, ang panalangin ni Jesus sa imong life, na ay kausaban na sa kasing-kasing. Muna nga, kung walay kausaban gani sa kasing-kasing, dili genuine ang iyang faith towards Jesus. Because number 1 evidence nga naa kay pagtuo sa Ginoo is giusab ang imong kasing-kasing. Kay basin ang atong pag-adto sa church, adto-adto lang sa church, kay wala tay church. Adto-adto lang sa cell group. Pero outside sa community, sa Christian, ang imong kinabuhi, imong kasing-kasing, wala na usab. Okay lang sa group of Christians. Okay lang sa group of cell group and sa Sunday nga buluhaton. Pero outside na gani sa imuhang circle of Christian friends, na anak ka natapok na ka sa imong mga boss, sa imong mga classmates, sa mga tao nga wala diya sa Ginoo, ang imong heart nakita nga wala di ay nausap. Amen? Because usa sa manifestation nga ang imong kasing-kasing, ang imong pagtuo sa Ginoo is tinuod, genuine, dili piki, kundili 100% tinuod na usab ang imong kasing-kasing mga kaigsuonan. That's the first evidence of a true faith diya sa Ginoo. No? Dili siya ebidensya mga kaigsuonan that you encounter the Lord. You've been with the encounter weekend. Or ang uban sa atua, pila nakatuig naka-encounter. But your life, your heart, wala pa nausab.
naapay mga hatred, naapay mga issue sa sulod. Amen. Because when Bartimaeus encountered Jesus, the healing of Jesus sa iyang life, his heart was transformed. He started to follow Christ. Until the last breath sa iyang kinabuhi, nag-serve siya. Nagpagamit siya sa Ginoo igsoon. Amen ba? Kung naatay genuine, tinuod nga pagtuo, ang values, our priorities, ug atong desire, na usab na siya mga kaigsuonan. Kay kung ang atong kasing-kasing wala na usab, imuhang kaugalingon lang japon ang imong masunod. Ang imuhang desire lang japon ang imong gusto mahitabo sa imuhang life. Ang imong values, ang imong priorities, wala. Number 6, number 5 si Lord sa atong priorities. Because it must be God ang imong priority once nga nausab ang imong kasing-kasing. Pangutana imong tapad, kumusta imong kasing-kasing igsoon? Amen. We seek to live a life nga mahimong ma-align ta sa atong buhi nga Dios. No, nag-strive ta na, we're striving. Kasi di man ta perfect. Nato sa process that God will change us. Tama ba? No, padayon nga magpausab ta sa Dios igsoon. Oh, ang will ni Lord, kinahanglan mahimong ang atong kinabuhi igsoon, mahimong ang gugma ni Lord mo manifest siya sa atong kinabuhi. Mahimo tang loving, compassionate, and forgiving. So if those traits wala pataana, kinahanglan nato i-work out ang atoang faith diya sa Ginoo. Because the first manifestation or the evidence of a genuine faith diya sa Ginoo is giusab ang imong kasing-kasing. Igna imong tapad, padayon igsuon sa pagpausab. Ang tinuod nga pagtuo, nag-lead siya sa usa ka kasing-kasing nga nag-overflow sa fruits of the Holy Spirit. And that is love, joy, peace, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. So that's the result sa usa ka binag-o nga kasing-kasing. So kung medyo kulangan patana, maningkamot ta, let's surrender our heart kang Jesus. Amen ba? Ignay mong tapad, surrender lang nato atong heart kang Lord. Number 2, unsa tong una, gibag-o, transform nga kasing-kasing. So mailhan igsuon. No, dili matago, mailhan ang tinuod nga pagtuo nimo diya sa Ginoo pinaagi sa pagbag-o sa kasing-kasing. Dili man ka makausab sa imong kasing-kasing. Dili man imuhang asawa, imong bana, imuhang mga anak makausab sa imong heart. It's the power of the Lord Jesus Christ. Once you experience His miracle, once you experience His presence sa imong life, nanay changes sa imong sulod igsoon. Amen? Itong tagaag kusog nga palakpak atong buhay nga Dios. Second, no, unwavering trust. No? Usa sa mga manifestation or the evidence of a true faith diya kang Lord is dili mapalid ang imong pagtuo sa Dios. Ang imong pagsalig, no, pagtuo, pagsalig, no? True faith is marked by unwavering trust diya kang Lord, no? Even if naakay maatubang nga mga pagsulay sa imong kinabuhi. That's why those Sundays nga nahisgutan, God allows testing sa atong life para i-shaken ang imong faith, i-test ang imong faith kung genuine ba jud na siya. Kung tinuod ba dyan na siya? Tama ba? Even gold, ginatestingan na sila. Basinain na sa gold dihang bronze. No? Inana ikson. So our relationship, our faith diya kang Lord, is kinahanglan, dili mapalid nga pagsalig sa iyaha. Gamay lang kayo, nahutdan na kagbugas. Saan naman ni Lord? Nangalagad manunta ko nimo, pero nga nung wa naman mi makaon. Ikson, check your heart. Check your trust diya sa Ginoo. Salig lang. No, nagbagulbol na kadiha unya di ay pagkahapon na aday mo tuktok dito sa inyo ang balay kay muhatag og isa ka sakong bugas. Di ba giunhan na nimo ang imong pagbati? Instead, cry out to Lord, Lord. No, I believe in you. I trust you. Mingsalig ko nimo Ginoo. I know you will provide. I know ayuhon ko nimo ani Ginoo. I know Lord nga kaning pagkinahangan nako mga bayronon mo provide ka ani. Lahi manggod ang ato ang default sa ato ang kinabuhi. Pag naagay problema, danguy-nguy na dayon. Question pa nato si Lord. Okay naman mo question ta kay Lord, pero kana ganing mapalid na ganing imong pagsalig sa Ginoo, asa naman ang ato ang relasyon sa Dios. Kung nakaila lang ta sa Dios nga ato ang giila o gialagaran igsoon. Maski pang dagkong problema mo atubang sa imong kinabuhi, dili og dili jud ka buhi sa imong pagsalig sa Dios. Amen.
Ignay mong tapad, ayaw jud og buhi, igsoon. Kung mahimo mo, kapyut jud tang Ginoong Hesus. Kapyut, igsoon. No? No? Just like the story sa Bible. No? Si Jacob, nakiglayog siya sa anghel sa Dios para mapanalanginan siya. So maupod atong buhaton igsoon, kapyuti ang presensya sa Dios, ayaw biha, ayaw buhi, ayaw give up sa iya gamayng pagsulay. Ang uban wala na. Amen. Ignay mong tapad, ayaw buhi sa Dios. Okay? Number 3. Third, no, hapit na kay uno man ni kabuok, obedience to God's word. Dili lang di ay nga gitransform ta ni Lord, dili lang di ay nga dili mapalid ang atong pagsalig niya, naaputay obedience sa pulong sa Dios. Obedience when it comes to the word of God. Why? Because the evidence of genuine faith, mga kaigsunan, na ay pagsalig, na ay pagsugot sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Dili enough nga mutuo lang ta. We need obedience. That's the time nga mo step out ta sa ato ang comfort zone. That's the time nga mo gawas ta. No? That's the time nga kanang ang ato ang nadawatan kang Lord, that's the time nga let's put it on practice. Amen? Kay gidemonstrate man na siya sa atong action mangud igsoon. Sige lang kagdawat, wala kay gigawas. Gamay ra gud kaayo nga kana bitong pagpaambit sa uban. Eskwelahan, gitrabahuan, or even mo ka grocery, na kay chance nga makaistorya. Sister, pwede ba kung maka-pray sa imo ha? Gi-impress ko sa Ginoo ba? I just want to pray for you. Okay lang ba? Gigugma kaayo ka sa Dios. It's one way nga mahimong ning obey ta sa mensahe sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen ba? No, ma-demonstrate. Kaya ang ato ang faith di idea sa Ginoo igsoon, mo manifest na siya sa atong action, sa atong binuhatan. So if you encounter the presence of God, if you encounter the baptism of the Holy Spirit, panahon sa pagsimba, pagdaig, you are crying out atubangan sa Ginoo. Crying out is not just nga, basin ba ang uban nga, musulod sa simbahan, kani perting hilak, dako kay nig problema. Kani kay grabing tiyabaw, ning luhod pa jud, dako kay ning sala. No! Sometimes, the best way to express our gratitude to the Lord is kneeling down at ubangan sa presence ni Lord. Lifting our hands towards heaven because He is the creator of all igsoon. Amen! Muna nga, if you have this genuine faith diya sa Ginoo, mo manifest sa imong action, mo manifest sa imong mga pulong, mo gawa sa imong baba. Amen ba mga kaigsuunan? Ignay mong tapad. Ayaw na paghilom-hilom, ipahalata ba? Nga Kristohanon ka. Amen? No? Mo manifest siya sa ato ang action igsoon through the word of God. No? Number 4, prayer and relationship. Prayer and relationship towards your husband and wife, sa imong mga anak. Ang ebidensya sa pagtuo nato mga igsoon, naghatag po ni siya sa ato nga mukat-o na din tagpag-ampo. No, kay nagsalig man ta sa Ginoo, tama ba? No, our personal relationship sa iya ba. So pag naay problema mo abot, no, especially pag kwarta na siya, usahay ang default sa tao, kinsa ka ako ang duulan no, ka ako manghulam no. So pag naaday problema mo nay default sa tao, nangita na dayon kinsay kahulman, kinsay duulan. But the default nga gusto mahitabo ni Jesus sa atong kinabuhi is moadto ta sa atong kwarto, muluhod ta dito og mag-ampo ta Lord. Atut ko'y pagkinahanglan karon Ginoo. Lord, kabalo jud ka sa kong kasing-kasing, walang-wala miron. Akong gisalig nimo ang tanan. Amen ba? It results our prayer and relationship towards Christ and towards the people nga nasa tong palibot. Amen mga kaigsunan? No? Ignay mo ang tapad, igna nga, duo lang jud ta sa Ginoo. Number 5, loving others. Kani, importante kay ni mga kaigsunan. No, sa dihang ang usa sa mga manifestation nga nahimong naa kay genuine nga pagtuo sa Lord is nahigugma na ka sa imong isig katao. Love nga nagdala og compassion. Nga Lord, one day ma-invite na ko ni akong silingan. That Lord, one day kani Ginoo sige og pangutang diri sa tindahan ma-invite ni nako. That Lord, one day kini akong classmate Ginoo ma-invite na ako nimo. Loving others. Nga kana bitong muadto ka sa kabalo mo igsoon, I talk to those volunteers nga ning kuyog na mo sisisat. Sabi na ako silang giignan while nag-hosting pa ang among host nga assign dito mi sa kilid sa stage. Ko tan-awan ninyo ang mga batanon. Ayaw lang na sila tan-awa nga mga tao na sila. Tan-awa sila nga nagkinahanglan na sila ni Jesus. Tan-awa na sila nga naluoy ta sa ilang mga kalag.
You know what? Pag altar call na mo, those young people nga nag-volunteer, when they started to pray, to minister to those students nga nag-forward, they even cried out because nabati nila ang burden sa mga ilang giampuan. So naay connection, naay compassion mga kaigsuonan. So this is the time nga sa diha ding nakay genuine nga faith diha kang Lord, nakay compassion sa uban, maluoy ka sa ilaha. Dili lang nang naluoy, aluya pud ani niya oy. Baka ani padong iyang kalag. Kundi we need to act on it. Kinanglan nato i-reach out sila mga kaigsuonan, ignay mong tapad. I-reach out nato sila. And last is the gift of eternal life. I do believe when Bartimaeus followed Christ, obeyed the word of God, and start to love others, unwavering trust diya sa Ginoo, nakabaton siya kinabuhing walay katapusan. Gusto man tahan na mga kaigsuonan, amen? Amen? That's why, sa diha ganing nakay genuine nga faith diya kang Lord. Dili na questionable para sa imuha kung asa ka padulong langit ba or impyerno. Because you yourself know asa ka padulong. That's why there is a saying as I end this one. Unsay imong kinabuhi karon, mauna ang imong ugma. Kung ang imong kinabuhi karon imong gihalad diya kang Lord, igsoon, inigwaon ta sa Dios, padung jud ta sa iyang gingharian. Pero kung ang imong kinabuhi karon igsoon, palid-palid, on and off, hapit na ba ang Christmas, nanatay mga series light nga makita. Palong siga, palong siga. Unya dugay para ba kayo musiga? Palong siga, palong siga. Diba? Igsoon, ignay mong tapad. Hold on ta kay hapit na mobalik ang Ginoo. As I end this one, gusto ang Lord nga i-strengthen ato atong faith. Kanang imong tapad, kung kaila ka na, kauban na nimo nga nagdagan ta sa race. And imagine yourself sa finish line, kanang imong tapad, naa Japon kauban nimo igsoon. Dili lang kita nga naadri, but there's still a lot of people outside nga naa sila sa race. Pero sige kapandol igsoon. Nasalaag igsoon. So we need to reach them out. Sama-sama po tayo igsoon sa finish line. Amen. Ayaw i-priority ang imuhang trabaho, eskwela or si bisan kinsa igsoon. Priority si Lord. Mo follow lang ng upat nga priority nimo igsoon. Your family, your work, your business, your studies. It will just follow everything sa imong kinabuhi. That's why this morning, igsoon, gusto ang Lord. Whatever nga imong maagian, inigawas nimo ani nga panagtigom, nakadungog ka sa word. Sabi ni Lord, come to me all of you who are tired of carrying heavy burden and I will give you rest. That's the promise of God. Ayaw sa ligi unsay naani mo karon, ayaw sa ligi unsay naani mo nga achievement, imong ka-bright, imong kadato, igsoon. Salig lang ta kay Lord. Kay mas ipa-overflow pa kaniya igsoon. Amen. Samtang magtindog mo igsoon, gusto ang Lord nga mahimong mabaid ang imong pagtuo diha sa iya. God wants us nga walay malagas. Gusto ang Lord nga hangtod sa dili pa siya mo balik. Oh, natay mga kauban sa mga church diri nga pila na sila kay years with us. They're still here. Mas una pa na sila nakaduog nato nga hapit na mo balik ang Ginoo. Pero while waiting igsoon, surrender your life to Him. Stop na ang ato ang kinabuhi. Sa gawas nga dili panalangin kang Lord. Every time we do those things, every time buhaton nandun ng mga sala, nasakitan ang Ginoo igsoon. Even parents nga naadiri, every time ng inyong mga anak nga musukol sa ato, di ba masakitan ta? Mabunalan na to sila, makorektahan na to sila, pero masakitan ta. The same with God. The same with Jesus. So that's why this morning, kinanglan mo manifest ang ato ang pagtuo diha sa iya nga naatay Jesus sa atong life. Mo manifest siya dili lang sa imuhang pag-ani sa church. Dili lang ang imong pag-ani sa cell group, kundi sa imong buhat, sa mga pulong nga mogawas sa imong baba. That's the evidence of the genuine faith. You started to follow Christ. You started to obey the Lord sa iyang word. You started to do the ministry of God. You started to love other people. You started bringing people para kang Christ.
Because that's the evidence of a genuine faith diya sa Ginoo. And if those things nga itong naiskutan, igsoon, medyo mapalit-palit pa ta. This is the moment nga mahimong mahalad nato ato ang life kang Lord this morning. Gusto ba ka ana, igsoon? Gusto ba ka nga ang imong kasing-kasing karon mahalad nato sa atong buhi nga Dios? I mean, if you are in the ministry, if you are part of the workforce there is a church, dili siya pasihan eh. Nga nag-serve ka, kay nag-serve ka, genuine na imong faith kang Lord. But how about those other qualities nga giingon ni Lord? To love others, to bring them in my church. Those people outside na gusto ma-encounter ni Lord. Because dapat full package eh. If you have truly that relationship kang Lord, genuine nga relationship kang Lord, package tanan nga moabot sa imong kinabuhi. You started to do His will, the ministry of God, and even to love other people, and even to love your enemy. Amen ba? So while nagpiyong ka diya sa imong mata, igsoon, nagduko sa imong ulo. If ikaw ni nga mo respond ka, Lord, use my life, Ginoo. Lord, I want, Lord, my heart to be renewed, to be transformed. And I want to follow you, Christ. Lord, dili lang ko nga mo follow, but Lord, tagaay kong kusog, mahimo kong bold, nga magpagamit nimo to reach those people outside. If that is your heart right now, at the count of 3, I want you to come forward and allow our leaders and the Spirit of God to pray for you this morning, igsoon. As everybody's eyes are closed, nakaduko ka sa imuhang mga ulo, igsoon. At the count of 3, come. Limited lang atong time. 1, 2, 3. The Lord wants to minister to you this morning. It's Jesus. I know God is talking to you right now. I know God is knocking sa sulod sa imong kasing-kasing karon. And He wants to see you. God wants to see you. Nga nahimo kang gitanaw nimo imong self, Lord, I am here, Lord God. I want to respond, Lord, sa imong word this morning. Sige, ikson, samtang naa ka sa tubangan, just offer your life. As Jesus, Lord. Come on. Thank you, Lord. Let faith arise. Let your faith arise. Let faith arise. Come on, i-level up ng imong pagtuo sa Dios, ikson. Yes, Lord. You are my refuge. You are my strength. You are my strength, oh God. As I pour out my heart, these things I remember. Yes, Jesus. You are faithful, God, forever. Come on, as everyone is nagduol sa presence ni Lord. Kamu nga nadia sa inyong gilingkuran. If God will ask you this morning, what do you want me to do for you? Just talk to the Lord. Requesting all our leaders and network pastors come. Let's pray and minister to our people. Jesus, thank you, Lord. That flows from Calvary's stream, a fountain for the thirsty, your grace that washes over me. So let faith arise. Patas ipa imong pagtuhig, son. Come on, let faith arise. Let faith arise. I lift my hands to believe. Come on, it's time to believe again. You are our refuge, oh God. Ikaw akong kusog, Ginoo. As I pour out Yes, Jesus. these things I remember. Yes, Lord. You are faithful, God. He is faithful. God is faithful. Yes, Jesus. We worship you, Lord. Yes, Lord.
You are Hallelujah. my refuge. Yes, Jesus. You are my refuge, oh God. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. Let faith arise. Come on, let faith arise. Let your faith arise. Just like Bartimaeus, he even shout louder. He even shouted louder from the Lord. Jesus, have mercy on me, Lord. Son of David, have mercy on me. Yes, open our eyes. Open my eyes. Yes, Jesus. I lift my hands to believe again. You are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. I lift my hands to believe again. Yes, Lord, you are my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. Let faith arise, let faith arise. Come on, open my eyes, open my eyes. Let faith arise, let faith arise. Open my eyes, open my eyes. Oh, let faith arise, let faith arise. Open my eyes, open my eyes. Let faith arise, let faith arise. Just open my eyes, open my eyes, Lord. Yes, Jesus. We believe that you opened our eyes this morning, Lord. Thank you, Lord. We believe that your Spirit is right now with us, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat sa imong presensya, Ginoo. Lord, this faith, Lord, sa akong mga kaigsunan, Ginoo. Dili ni matarog, I declare, oh God. We build a strong foundation, oh God, and that's who you are in our lives, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. And right now, Lord God, our heart are renewed, Ginoo. Right now, Lord, gipag-uni mo ang among mga kasing-kasing o guna-una, oh God. That, Lord, walay imposible diha kanimo, Ginoo. Tanan, Ginoo, posible, oh God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, just thank the Lord, Ikson. Come on, palakpaki ang Diyos. Palakpaki, pasalamati ang Diyos. Hallelujah! Thank you, Lord! Jesus! Just like Bartimaeus, Ikson, after God renewed his heart, after the Lord Jesus Christ opened his eyes, I declare all of us in this place, God has opened our eyes, and now we can see those beautiful things that God has prepared for us. And I declare that every hearts right now, the same hearts with Jesus, to build that compassion to people outside. In Jesus' name. In Jesus' name. Come on, palakpakan nato si Lord. Hallelujah. Before ka mo balik sa imuhang gilingkuran, igna na imuhang tapat, igna nga, gibag-o sa Diyos imong kasing-kasing. Thank you, Lord.